puli sa Dios ug iyang butang iyang kaugalingon puli. Ang Mateo 4 ug Lucas 4 nagahisgot sa pagtintal kang Ginoong didto sa kamingawan. Tintalo niya aron makasala. So ang gubat dito sa langit nagpadayon diri sa yuta, mga kaigsunan. Busa Mateo 4:1 paingon sa 11 nagaingon, ang balang espiritu nagdala kang Ginoong dito sa kamingawan ug ang yawa misulay pagkuha kaniya aros pagpakasala. 40 kaadlaw, 40 kagabi walay kaon, walay inom. Gigutom mo gihaw. Sa diya nga naasya ka sa Ginoong sa kagutom mo kahaw, kalit nga may buto si Satanas. O nag-ingon siya, niya may bato, himuan ni tinapay. Kamo ni tubag sa imong kagutom. Apan ang Dios ang iyang itubag, kutlo, gikan sa balaang kasulatan. Dili ang tao, mabusog lamang sa tinapay, apan gikan sa pulong sa Dios. Okay? So gidala ng usab si Ginoong dito sa kinababuan sa templo. Ingon dahil ng yaw, lukso. Kay salon ka sa imong manulunda. Wala arbagin magsaad ang Biblia nga og mulukso si Ginoong. Salon siya sa manulunda. Magbuot-buot ra gining yawa. Ang wala gisulti sa Biblia mo iyang isulti. Ikatulo, gidala niya dito sa buntod. Og nangayon siya, nakita nimo ng mga ginharian, sumimbe ikaw kanako kay ako nang ihatag kanimo. Mga kaigsunan, ang simbahon, prerogative ka na sa Diyos. Walay labot ang linalang. Munang inyo ng bantayan, bisag unsa kabalaan ang manulunda, dili angay siya simbahon. Bisag unsa kabalaan ng tao, kanang gitawag sa uban nga mga santos, bisag unsa ka santos, ang mga tao, mga kaigsunan, dili angay sila simbahon. Tungod kay sila mga linalang lamang, o ang pagasimbahon mo gyud ang naglalang. Mga kaigsunan, aron si Ginoong musimba gyud sa yawa, nagingon dinhi ang balang ang sinulat ni Ellen White nga gidala si Ginoong didto sa ibabaw, sa kinatumyan, sa buntod, ipakita yung mga ginharian, o gunya unsang kaayo ni ini. Sorry, dili si Ellen White. Mateo 4:8-9. O ang yawa mingon, kung ikaw muyukbo kanako o musimba, ako ning ihatag kanimo kining ginharian. Sa Lucas 4:6 na akong ihatag kining tanang ginharian o ang gahom ni ini o ang hibaya nga kini gihatag ni kanako. Kita mo na igsoon, ang yawa ni angkon nga iya na to. Tulok ka panahon gitintal sa yawa si Ginoong aron lang makasala. Apan matag panahon nga si Ginoong tintalon, mukutlo si Ginoong gikas Biblia ug mao'y tubag sa mga pagtintal sa yawa. Ang gibuhat ni Ginoong kini paning-ing na nato. Nadili gyud nato ihunong sa pagbasa ang pulong sa Dios. Natay mga problema, natay mga pagtintal, natay mga kagulanan, bala ang kasulatan mo'y mutubag ni ana, mga kaigsunan. Kung ang gubat sa universo taliwala sa Dios ug sa yawa, pidagi paggahom, igsoon, diharang pagsangka nila, pildi na dayon, wala na, tunaw na ang yawa ug manulunda. Apan igsoon, ngano nga nagdugay manigika sa langit paingon sa yuta. Ngano man, kaya ang gubat dito sa langit, dili ang isyu ang gahom, mga kaigsunan. Sugi ka dito sa langit, kung gahom pa lang ang isyu nila, wala na, tunaw na ang yawa o ang mga manulunda nini. Apan, bisan pa nga wala na dito ang gubat kay giitsa na sila diri sa yuta, niya pa nagpabilin ang gubat hangtod karon. So dili
gahom ang issue, dili ang power, mga kaigsunan. Panigsoon ang gubat gikan sa langit paingon sa yuta, mao ang panggobyerno sa Dios. Kay ang yawa iyang giakusar ang Dios nga ang iyang paggobyerno dili mayo ug dili pinagi gugma. Abi ninyo igsoon, ang puna sayo ang pagpamakak. Nangampanya siya ni atong 1/3 nga iyang nakabig ang punan bakak. O dili mapatay ang bakak pinaagi sa gahom. Kinsay gamahanan nila. Dili ito mamatay igsoon. Kaya di natong mailan asay maayo nga panggobyerno ang yawa ba o sa Dios. Kaya kung ang isyu pamitud sa gahom, patyo na lang silang tanan. Kaya gahuman ang isyu. Ang Diyos ko ba'y gamanan? Apan wala patya diada mga kaigsoon. Kaya ang isyu dili all about power. Apan ang isyu is all about government. Panggobyerno sa Diyos o panggobyerno sa tao. Sa sinulat ni Ellen White nagingon, kung ang Diyos makig-away batok sa sala, ang iyarag yung magamit ang Biblia nga kamatuuran o ang iyang balaan nga kasuguan. Si Satanas, iyang gamiton, unsa ang dili gamiton sa Dios nga mao ang pagpabakak o mga lipat-lipat. Ang dili gamiton sa Dios mo'y gamiton sa yawa, pamakak o lipat-lipat. Si Satanas nagsulay sa paghimo sa Biblia nga gamiton niya nga Biblia ang pasultion, bisa ang Biblia wala mag-ingon. Kay ang panggobyerno sa yawa pulos bakak, apan ang panggobyerno sa Dios pulos kamatuuran. Busa ang yawa, gikampanya siya ngadto siya manlunda ngayang nangakabik nga ang Dios dili makiangayon sa iyang pagsugo nga tumano na iyang sugo kasuguan. Padayon si Ellen White, busa ang Dios nagpakita sa mga manlunda sa langit o sa mga tao sa lain nga planeta. Igsoon, natubag na nga sa ubang planeta na ay mga linalang. Okay? Nga ang panggobyerno sa Dios makiangayon o ang iyang kasuguan hingpit. Apan si Satanas, mga kaigsunan, nakakabig o ikatulong nga bahin sa manlunda nga iyang gipatuo nga ang paggobyerno sa Dios dili magkayo kanila. Para si Ellen White sa Great Controversy, page 498. Nagpakita ang Dios sa matag usa kung unsa ang tinuod nga plano sa yawa. Busa ang Dios naghatag og gigayon sa yawa ngayang ipakita unsa ang iyang mahimo sa iyang pagkadautan. Ang plano sa yawa, mga kaigsoon ng gikan sa pagsugod mo, nga iyang patuuhon ang tao. Nga ang Diyos dili makiangayon o dili gugma. Mao nang gipatuo. Si Satanas gusto nga mga tao mutuo nga ang Diyos, ang kasuguan sa Diyos, makadaot sa tao o makahimo kanilang ulipon. Ang kasuguan sa Diyos makaulipon, mao kini ang isyu sa yawa ngadto sa Dios. Mao kini ang katarungan nganong nga si Jesus nagingon, si Satanas mo'y amahan sa mga bakak. Juan 8:44. Si Jesus may anhel sa yuta, aron niyang tapuson ang mga bakak sa yawa o tapuson niya ang dautan. Unang Juan 3:8. Ang pinaragdusi mga kaigsunan nga pakita kung unsa ang yawa. Aniya, pinaragdusi 9:11. Aniya gihulagway unsa ang yawa. 1, siya mo'y karaan nga bitin serpente. 2, siya mo'y nag-akusar sa mga katawhan sa Dios. 3, siya mo'y dragon nga puno sa pagpamakak ngadto sa tanan, gibakakan ang tanan. Mao ni ang gihulagway sa pinaragdusi 9:11 unsa si Satanas. Ang pulong yawa, mga kaigsunan, gikan sa pulong Grigo nga bakakon.
nagpasabot ng gubat sa tibuok kalibutan, tibuok universo. Taliwala sa mayog sa dautan, ang isyu mo mahitungod kinsa ang imong gituhan. Og apil ni ini, kinsa usab ang Dios nga imong gituhan. Matutasin rat Illinois. Nagyon si Ellen G. White. Ang Biblia nagatudlo sa dayag kaayo nga ang Dios wala gyud maghimo og sala. Ang sala wala magsugod dito sa langit tungod kay ang Dios mo'y nagpasiugdan ini. Ang sala nagsugod tungod kay adunay sayop nga pangunahuna may tungod sa paggoberno sa Dios. Ang sala misteryo. No, hindi na tamayingon agi ka ng sala. Dire, makayo matagi ka sa yawa. Ang dito sa langit, agi ka ng sala. Misteryo, ito. Imagine, abot lang o kalit ngadto kang Lucifer. Misteryo. Walay makasaysay di ini. Kung unsa ginungdan, disagikan ang maong sala. Unsa man, na anang isyo, nga nung amanday ito patya si Satanas dito sa langit. Nga nung gitambog pa mga sa yuta. Mao nang pangutana. Ingon ni Illinois, kung diha gipatay sa Dios ang manlunda nga kauban ni Satanas o si Satanas, nan ang uban nga manlunda nga wala malimbungi sa yawa, moalagad sa Dios, o ang mga tao sa ubang mga linalang sa ubang planeta moalagad sa Dios sa kahadlok dili da sa gugma. Mao ni igsoon ang tubag. Nganong wala patyadayon si Satanas ug ang iyang mga kaubanang manlulunda. Ngano? Kay ang manlulunda nga nabilin ug ang mga linalang sa ubang planeta magkurog nga moalagad sa Dios dili tungod sa gugma apan tungod sa kahadlok. Ang gahom sa yawa nagapadayon og di wala pa kini mabungkag. Ang uban nga mga manlunda nga kauban ni Satanas nagapadayon sa pakigaway batok sa Dios. Tungod og alang sa kaayo sa langit og sa mga katuigan nga umaabot, gikinahanglan igsoon nga si Satanas sa diha nga gihulog siya aron iyang ikapakita ang iyang akusasyon kung unsang Dios aron makita nato og tinuod ba ang iyang isyu. Nan ang tanan magkakita ug moingon sila nga ang paggoberno sa Dios maayo og makiangayon. Ug ilang makita nga ang Dios punos kaluoy ug ang iyang kasuguan masaligan nga angay gayod tumanon sa walay katapusan. Great Controversy, pages 492, 493. Ari na ta sa synopsis. Mga kinutlo, mga importante nga mga bahin sa atong leksyon. Okay. Ang sala, misteryo, nga may kalitlag abot sa unona sa yawa ni Satanas, Lucifer, nga nagkakompetensya sa Dios. Walay nagsugo kang Lucifer. Mao ni ang misteryo idson. Walay nagsugo. Wala. Parang kagawasan sa pagpili, gipili ni Lucifer nga makikumpetensya siya sa Dios. Busanahin mo siyang Satanas. Apan bisan pa niini ang kagawasan sa pagpili mga kaigsunan, dili kini matangtang sa Dios. Kay mao rin ang pamaaging ang iyang linalang nga magsimba kaniya puno sa kaalam. Busa dili niya makuha ang freedom of choice. Namay moingon nga aron di na makasala, kuha na ang freedom of choice. Dili na makuha nganuman. Mao rin ni paagi nga ang linalang nga mo simbag malagad sa Dios. Maalamon nga mo simba. Ha? Dili kay mo sunod lang nga walay buot mga kaigsunan. So kung imong hatagan og freedom of choice, kagawasan sa pagpili, ang linalang sa Dios nga intelihente, siya musimba pinaagi sa gugma og pagtuman sa Dios.
Nga naman nga wala man patya dia si Satanas o ang iyang manlunda. Nga naman, tungod kay ang issue, mahitungod siyang mga bakak nga mo'y giparako ni Satanas. Nga nagingon siya nga ang paggoberno sa Dios dili makiangayon o ang kasuguan imposible nga kini matuman. Kung imong patyo diha mga kaigsunan, ang issue ni Satanas wala mawala mga kaigsunan. Nagpilit sa unang tao nga delikado ning atong gilagaran. Busa, wala gyud patya diha si Satanas ug ang mga manlunda. Kay gusto sa Dios nga ipakita niya kinsa ang maayo nga panggoberno. Ang paggoberno ba sa yawa o ang paggoberno sa Dios? Unya ang mga intelligent nga linalang sa Dios nga maong mga tao o ang mga manlunda, makita nila nga ang paggoberno sa Dios mo'y pinaka the best. Sa unang pag-anhin ni Hesus, dili lamang nga iyang tubson kita, luwason gikan sa sala. Apar iyang gipatindog ang iyang paggoberno nga mao ang napasukad sa kaayo. Aron ang paggoberno sa Dios mga kaigsunan, makita nato unsa ang kadautan sa paggoberno sa yawa. Ang issue dito sa langit, sa gubat, dili contest kini sa duha ka gahom ni Satanas o gahom sa Dios. Dili son. Kay kung gahom pa ang issue, diya na po, tunaw na silang tanan. Dili. Apan ang issue dito sa gubat, sa langit mo, kinsay maayo nga panggoberno, ang sayawa o ang sa Dios. Kay mo man ang issue sa yawa. Nga ngayang paggoberno mas maayo kaysa paggoberno sa Dios. Busa wala patya. Kay gusto ipakita sa Dios unsa ang iyang paggoberno. Aron ang tao makaila nga ang paggoberno sa Dios mamayo. Kay sa diya nga ipakita ang paggoberno sa Dios, makumparar sa tao. Nga diay ang paggoberno sa yawa dili maayo. Busa ang tao magamit niya ang kagawasan sa pagpili. Kung siya makig-ubang ba sa paggoberno sa Dios nga maong gugmang padagkaangay or mupili siya dito sa yawa nga puno sa bakak, lipat-lipat o limbong. The choice is ours. So, wala patya si Satanas o ang iyang manlunda. Kaya ron, mapakita gyud ni Satanas ang iyang system of government. Aron iatbang niya sa system of government sa atong Diyos. O makita sa mga tao nga maayo ang paggoberno sa Diyos by choice, didto sila moadto sa Diyos. Akong tapuson mga kaigsunan, practical application. Ang anak nga mausikon. Ang anak nga mausikon wala papahawaa sa amahan. Wala. Wala papahawaa sa magulang. Wala. Apan mga kaigsunan, mipili ang anak nga mausikon. Nga di na siya magpailalom sa paggoberno sa iyang amahan. Kay naghunaw na siya ng paggoberno sa amahan, stricto ra kayo, dili makatarunganon. So pinagis pagpili ang anak nga mausikon, may adto sa paggoberno sa yawa. Iyang gigasto ang iyang salapi. Inom dito, babay dini, batbay dito. Hangtod nga siya misangko sa wala na gikaon, mga kaigsunan. So, ang iyang pagpili nga muhawa sa paggoberno sa amahan, kabubuton to niyang pagpili. Ang iyang pagdangop sa paggoberno sa yawa, sa pagpatuyang, sa bisyos, kalibutan, iya tong personal choice. Apan mga kaigsunan, sa diya nga wanan siya gikaon, nagidlay na siya. Maingon siya, ako moadto ko sa akong amahan. Bisan di na ko iya isipon nga anak, mahimo lang kong ulipon. Mga kaigsunan, pagpili gihapon sa anak nga mausikon nga gusto mo balik. Sa laktod nga pagkasulti ang practical application mo, pagpili sa anak nga mausikon, muhawa sa paggoberno sa amahan.
pagpili sana ka mga sikon na dito magkinabuhi sa paggobyerno sa yawa. Og sada nga nakita niya ang komparasyon sa gobyerno samahan o paggobyerno sa yawa mga kaigsunan, then nagamit niya wisely ang freedom of choice. Og nagyo siya, mubalik ako sa akong aman. Maunigson nga wala patya ang yawa. Kaya ron ikapakita sa yawa ang iyang panggobyerno. Og atong makumparar ang panggobyerno sa Dios, then our freedom of choice, direta mo pili sa Dios, mga kaigsunan. So, manghinaot ako na pinagi sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Nakakontribute ang atong S&S Media Ministry sa pagsabot og dugang sa atong nahanay nga leksyon. Magampo kita sa pagtapos. O Diyos, amo na karong nasabtan. One, nga ang sala o sa kabisteryo may ubot lang sa pangunahuna ni Lucifer. Ikaduha, among nasabtan. Nganong wala dayon patya si Lucifer o ang mga manlunda dito sa langit. Kay kung imok silang gipamatay, ang mga linalang mag-aalagad kanimo nga magkurog sa kahadlok o dili sa gugma. Ug imong gitugutan ang yawa, masya dinhis kalibutan, magapakita sa iyang gahom o iyang paggobyerno, kay kami makakita unsay kalahian sa imong paggobyerno sa yawa. O sa Dios, salamat nga pinaagi sa among kagawasan sa pagpili. Among pilion ang pagsulod sa imong panggobyerno, kay diha ang kaayuhan, kaluwasan ug kamatuoran. Salamat sa imong pagtubag sa among pagampo sa ngalan ni Hesus Manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano, ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.